Ang balaang kasulatan puno sa misteryo, nga naman kay pulong gud sa Dios, naay koneksyon sa langit. So kung purely human lang ang atuang pagtagad ni anang maong kasulatana, di kita makasabot o di kita makakaplag sa buot ipasabot sa Ginoong Dios. Mo nang kinahanglan ang tabang sa iglesyang gitukod ni Kristo. Nga naman kay ang iglesyang gitukod ni Kristo, mistikong lawas ni Kristo, gitugyanan siyang kahibalo ug kaalam, so maunang pinaagi ni ining mong simbahan na makakaplat tagamatuuran kay siya man ang magtudlo kanato. Kay suma pa ni San Pablo, siya man ang haligi ug patukuranan sa tanang kamatuoran. So kung ang atong gipasakupan, gitukod gani nagtao, lunlong tao gani ang founder niya na, di ka makakaplag ug di ka makakita og tinuod nga pagsabot sa balaang kasulatan. Purely human ang implementation ug interpretation. Mo na tan-awa na sila 45,000 Christian sects, wa sila magkasinabot nga naman wa may koneksyon sa langit ang ilang interpretation. So kung mangita ka og naay koneksyon sa langit ang interpretation, simbahang Katoliko diha kadangop. Nganoman kay pinaagi niya nang maong gitawag og simbahan na ato makaplagan ang Ginoo og ang iyahang kabubuton pinaagi sa nagkasulat sa balaang kasulatan. Okay?